Mga panghimamat sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan karong adlaw tang Domingo, ang atong pitsa karon September 8. Mao kini ang atong panagsimba nga nagasukad sa Amerika. Ang atong House Church Ministries from America ato ning gisugdan niadtong miaging Enero. Ug ngani salamat kayo sa mga katawhan nga may apil nining klasiya sa panagsimba. Alang sa mga bag-ong nagatune nato o nagahimong nagatan-aw sa tong live broadcast dinhi sa YouTube, ang atong panagsimba nagakuha ta sa maong bersikulo sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 6 nga nagaingon, kung mag-ampo mo, musulod mo sa inyong lawak og sirhe, o pag-ampo mo sa langit ng amahan sa tago, kay ang amahan sa tago magatubag kaninyo. Sukad nga si Ginoong Kristo gasulat ni ini, dili kay gasulat, si Mateo man ang gasulat. Sukad nga si Ginoong Kristo ang gasulti ni ini, ang kalendaryo niadtong higayuna common era. So sa ato pa, hilabihan nakadugay kaayo ang iyang gisulti. Apan, nining atong panahon, kinsa pa man ang nakatuman ini. Kamura ang niapil ni ini nga dugay-dugay na o ato na ninasugdan itong miaging Enero. So, salamat kayo sa mga katawhan nga miapil sa panagsimba direkta sa inyong panimalay. O nang hinaot ko nga itong muapil ni ini, adto mo muhimo panagsimba sa inyong kwarto. Ayaw sa inyong sala, ayaw sa inyong kusina, kundili sa inyong kwarto. Dayon kung masulod na mo sa inyong kwarto, sirhe siya. Mas maayo gani ikaw ra naginusara. Apan kung uban usab ang imong bana, mas maayo kamon duha ang moapil og panagsimba. Alang nitong mga bag-o unya gusto kang moapil og panagsimba, ang buhaton nimo, imo ning pangandaman usab sa sunod Domingo. Yang imong kwarto imong limpyuhan. Dayon butangan na nimo gamay nga lamesa. Tabunan na nimo sabon puti ug na kay Biblia imo tong ibutang. Dayon kung wala ya mo bulak na lang nga dili malaya kun dili plastic. Sunod magbutang pumog tubig kay maghimo man tag pag-ampo matag Domingo. Og mas maayo na amoy gingalan og offering box kon platito o plato alang sa atong paghatod sa atong mga halad. Para ni sa sunod Domingo kung ikaw manggaling mo apil sa panagsimba. Apan ni atong mga kauban nato nga hingapil nagsimba, so dugay-dugay na. Pag-comment mo kanunay sa atong panagsimba kasama karon September 8. Mag-comment ka nga ikaw hingapil og simba dinhi kay naa koy sinugo nga mag-monitor kung nakaapil ba ka og simba. Sa diya nga moapil kag panagsimba, siguro nga sa imong altar butangan animo sa imong unlan. Kay mo man na atong ludhan panahon nga mga luta aron dili sakit ang atong tuhod. So kung kinsa itong gustong moapil og panagsimba karon, welcome kamo sa atong Edward T. Bation Ministries International Incorporated. So alang sa atong panagsugod sa atong panagsimba, palihog manindog tang tanan. Atong ibayaw ang atong duha kamot ngadto sa katasan ug atong piyungon ang atong mga mata magampo ta. Labing balaan langit no namong amahan, nagaduol no sab kami sa imong sagradong trono. Kana pinagilaman sa kamahal, sa ngalan ni Ginoong Kristo among Ginoo, manluluwas, prinsipe sa pagigdait, Dios nga kahibulungan magtatambag. Niya na usab kami nagahimo panagsimba karong adlaw. Tungod kay ikaw mismo ang giya ka namo nga kung kami magahimo sa pag-ampo, musulod kami sa among kwarto o lawak o among sirhan o mag-aampo kami sa langit ng amahan sa tago, kaya ang amahan sa tago magatubag ka namo. Tungod niini niya kami karon nagahimo sa panagsimba. Bisan tuod wala nakakita ka namo apan ikaw nakakita nga nagahimo kami sa pagsimba karon. Dawata ang among kaugalingon ingon nga buhing halad, silyuhi kini sa imong balaang espiritu ug itugot nga ang imong langit ng grasya, panalangin, kaluoy ug bisan pa
sa imong langit nung pag-uban, magaabot kini sa among kinabuhi. Among gihimaya ang imong gamhanan nga ngalan, ug amo kining gipasidunggan kana pinagilaman sa kamahal, sa ngalan ni Jesucristo ang tanan magaingon. Amen. Nakaroon mga igsoon, balik sa taas sa atong paglingkod kay naapatay mga pagpahibalo. Alang niadtong muapil sa mudawat og tungag bakid mimos humay, labi na og muapil kag panagsimba. Pwede na siya ang pamagi nene naa kay usa ka cellphone nga mo video. Dayon ang imong videohon katulang nanalinghog ka sa akong live broadcast, samtang ko maingon nga manindog ta, sugdan na nimo og record alang sa pagampo. Kung mayon kog manindog ta kay magampo, magsugod na kadto og record. Pag humagampo, pwede na to nimo ipakapen bagamay nga mataas-taas gamay ang imong pag-record, dayon palungon to nimo. Dayon isend to nimo sa akong messenger sa Facebook para nga diin ako nang i-post din sa YouTube ug ako usap tong i-post ngadto sa Facebook. Sa diya nga din ako makita nga ikaw hingapil og panagsimba, niya nang higayuna, padadaan ka nako dayon og tungag bakid mimis humay, pinaagi sa itong paghinabi dito sa akong messenger sa Facebook. So, kung wala pa ka makaangko ni ining akong blessed gown, ayaw sa naibuhata ang pagvideo wa kay blessed gown. Imong maangkon ang akong blessed gown sa akong gipiyalan sa Pilipinas, adto dito sa Facebook, pangita ang profile name, Jules Mugs. Sa diya makakita na ka sa Jules Mug nga Facebook, kunta ka siya, ingna siya nga, Ma'am, pastora, mangayo ko og blessed gown, kaya akong gamiton sa panagsimba. Padadaan ka niya na, pag-abot niya na sa imong balay, tipigi na siya, gamitan na siya panahon lang sa panagsimba. Muna akong panawagan karon samtang bago pa mo nakapaminaw nini atong live broadcast din sa YouTube. So, ang ato sa mga paibalo dugang paniini, matag Domingo, maghimot tag mga pag-ampo alang sa $1 million. Sa diya nga ibuhos ni sa Ginoo sa kong kinabuhi, ikaw nga apil og panagsimba sama dire sa YouTube ug ngadto sa panagsimba sa Facebook. Maubay-ubay ang akong paghatag nga panalangin nga nagasukad sa Amerika. Yano lang kayo, muapil ang kag panagsimba, apil kag ampo alang sa $1 million. Dayon, kung naabta na ka, ikaw nga diin na nalinghog sa pulong sa Ginoo, nangalagad sa Ginoo, nga ako ang gadalan ninyo, mauna ning panahon nga diin, naay maguwali nga nagtagad ninyo, nga nagasukad sa Amerika. So tungod kay nahuman naman ko og mga pagpahibalo, adto ta sa atong paghatod sa atong mga halad. Naba mo'y halad alang sa ikapulo, donasyon o love offering. Apan sa di pa nimo na ihatod, nasa ko'y panawagan. Kung ang imong halad maubay-ubay na, ipadala ang imong halad ngadto sa atong international treasurer nga sa Facebook, ang iyang profile name Rosalind Amatslin. Dayon, ipundo na ang imong halad dito sa atong gibutangan sa bangko sa BDO sa Oroquita City. Kung moabot na ang mga trahedya sa imong panginabuhi, mo request ka nako o ngadto ba ni Ma'am Rosalind nga naa ka sa kapitos nga panginabuhi kon wa nimo dahuma nga nahitabo sa inyong kinabuhi. Ato tong withdrawon tong imong halad. Tanan atong ihatag diha nimo ug ngani mismo pod ang akong halad na pa ko ipakuyog sa imong halad para nga diin makatagbo na sa imong gikinahanglan. Niadto nakasabot ni ini ug naa po mo'y halad mas mayo, pero wa po'y halad narana ninyo, basta ang atong panagsimba naa po'y mga paghalad. Kung ano mo paghalad karon, ibutang na sa inyong altar, diha sa inyong offering box o sa platito, dayon mangluhod ta, palihog luhod ta. Dayon atong ilihan sa atong kamot sa maong offering. Magampol ta. Langit nun namong amahan Dios nga balaan. Nagaduol usab kami sa imong sagradong trono. Kana pinagilaman sa kamahal. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo. Manluluwas, prinsipes pagigdait.
Dios nga kahibulungan. Niya ang imong katawan nagatud sa mga halad sama sa unsa may naabtan nga panalangin nga gikan sa ilang panginabuhi. Ikaw magapanalangin niini sumala sa imong mga saad. Nga diin imong ablihan ang tambuanan sa kalangitan ug imong buo mo panalangin nga wa nay dapit kabutangan. Nining tanan, salamat sa imong mga buhing mga saad nga ikaw mao ang Dios nga among gialagad, Dios sa panalangin. Sa tanan nagahatod sa mong halad karon, ikaw magapanalangin sa unsa may klase sa ilang panginabuhi, sama sa pamaol, panagat, negosyo, guban pang klase sa panginabuhi, ikaw magapanalangin niini aron sa sunod Domingo usab makahatod na usab sila sa ilang mga halad sa kinitaan alang sa imo gayong buluhaton. Salamat nga diin ikaw nagasaad niini nga sa diyang magahimo kami sa paghalad, adunay langit ng panalangin nga dinasok og tinantan og magawa sa sulod sa among kinabuhi. Amo kining ginatuhuan nga ang langit ng panalangin among pagadawaton kana pinagilaman sa kamahal sa ngalan ni Jesucristo ang tanan magaingon. Amen. Nakaron mga kaigsuunan ko, balik sa ta sa paglingkod o human sa maong pag-ibanghilyo maghimo na putag pag-ampo alang sa $1 million. So alang sa atong pagpatalinghog, plastar sa muglingkod sa inyong lingkuranan samtang kamo nagapatalingog nato. Tuguti ko nga makahulam sa inyong panahon. Sa inyong idulungog alang na usab sa atong pagtimbang-timbang o kini mao ang atong pagpaminaw sa mong ebanghelyo. Ang atong ebanghelyo mga kaigsunan ko, atong padayunon diha sa Pinadayag Kapitulo 9. Kuha sa ko sa akong antihos para magbasa ta. Ana na ta sa Kapitulo 9, versikulo 5. Akong pagabasahon. Gitugutan ang mga dulon nga sakiton kadtong mga tawo sulod sa 5 ka bulan apan wala sila tuguti sa pagpatay kanila. Ang kasakit sa ilang pinaakan sama sa pinaakan sa tanga. Ang Dios magapanalangin sa atong gibasa karon nga pulong sa Ginoo. Kini atong gibasa sa Pinadayag Kapitulo 9. Ato na ning gisugdan atong miaging mga maadlaw may tungod kini sa ikalimang manununda nga nagpatingog sa mong trumpeta. Sa atong gibasa karon, naghisgot na ni sa usa ka mananap nga mao ang dulon. Akong gipasabot na usab kini nga ang dulon sa una makaon. Hantod pamanggani ron ang dulon makaon. Sa panahon sa pagministeryo ni Juan Hinigugma, mao ni iyang kanon samtang siya tuas kamingawan kay gawali. Matod pa sa Biblia, nagkaon siya og dulon og dugos sa mga hayop, sama sa putyukan, basta dugos nga naa siya sa kabukiran. Mao to'y gikaon ni Juan Hinigugma hastang dulon. Karon ang pinadayag, dili na makaon nga dulon. Naunsa man ni klase sa dulon. Mao kini ang resulta sa usa ka bituon nga pagpatingog sa maong trumpeta sa ikalimang manulunda, may bituon nga nagdagan paingon sa kalibutan ug paingon pagyo sa ginganan og bottomless pit kun kay naladman nga nagadalag Yahweh. So santo pa adunay bungaw o sa kinaladman sa yuta nga naay ay gikan daduhan. Kay namo Yahweh ablihan sa maong bituon nga resulta sa pagpatingog sa mga manunda didto sa ikalimang nga manunda. Pag-abli niining maong manunda, ang hinggawas hilabihan kadako sa aso nga nakatabon sa adlaw, sumala sa atong ebanghelyo sa pipila dito sa Facebook. Apan karon atong nabasa sa bersikulo 5 nga kadtong mananap nga migawas gikan sa ilalom sa kinaladman nga dapit, mga dulon. Pero kanang klasiya sa dulon, ang tumoy niadto, ang mupaak ato sama sa tanga, ang mupaak sa lawa sa tawo. So sa ato pa, kining duluna nga nakita ni Juan Hinigugma sa basahon sa Pinadayag Kapitulo 9, ang dulon mupaak nga sama
ang lala sa maong tanga. Unya sa diya nga ang dulon manglupad na sa tibok dapit sa mga katauhan. Ngani, hiningon ang Biblia, ang kadtong wala na markahe sa agtang sa ngalan sa Dios mooy magaantos niya ng usa ka silot nga nagasukad gikan sa langitong trono, mao ang dulon nga ang ilang kasakit o kahapdos sa ilang pinakan daw sama sa tanga. Unya sa diyang mapaakan ang tao niini, dili mga matay. Gitugot lang ng klasiya sa maong hampak sa tibuok kalibutan na nga sulod lang sa 5 ka bulan sa atong gibasa. Ngani sa akong pag-ibangilyo sa Facebook, 1,000 years ang pag-antos sa kalibutan. Pero kini kahimtang karon sa dulon pa ni 5 ka bulan magsyagit, magtiyabaw ang katawan sa diyang mapaakan sa maong dulon. Wa ya mo'y makaikyas niini. Kaysa diya nga mulakaw ka sa gawas, manarbaho ka, muadto ka kay mga ligo, asaban na pita, na ay dulon ga kuyog nimo, ga sunod unya mamaak. Unya sa diyang mapaakan kanini, hilabiyang kahapdos. Kalala sa ngatanan, daw sama sa kalala sa mong tanga. Hilabihan kayo kining mangilngig nga hitabo nganing atong gibasa karon. Kini mahitabo ni atong gingandan og pagbalik ni Ginoong Kristo. The last day, katapusang adlaw. Kanang gingandan og the second coming of Jesus Christ. Kanang ikaduhang pagbalik ni Ginoong Kristo. Akong ayuhon og pasabot din sa YouTube kay wa pa man ako ni mapadayag pag-ayo diri. Kay inigbalik gud ni Ginoong Kristo. Mismo si Ginoong Kristo nagaingon, wa ko masayod kung kanus ako mobalik sa kalibutan. Hasta pagani ang manununda, iyang gisulti nga, hasta pa ang manununda wa masayod. Gawas lang sa iyang amahan. Sa diya nga mobalik na siya sa kalibutan, dili na ni siya pagbalik aron pagluwas nimo og nako. Dili na ni siya mobalik sa kalibutan kay motunog og yuta. Ayaw ina nga muana siya ng islaha kay mukuha sa iyang mga pinili. Dili na. Dili na po siya magpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo. Kung dili, naana siya sa kapunaw-punawan uban sa 7 ka mga manununda. Akong gisay-isay sa mong ebanghelyo dito sa Facebook, nga ang unang manununda pagpatingog niya ang resulta sa mong hampak nga adunay ulan nga pulos ice kun yelo. Sunod nga gisundan og dugo. Plus usab ang tanang mga sagbot ato nangamatay. Sa ikaduha na pud nga manununda pagpatingog niya adunay murag bukid nga natagak gikan sa langit paingon sa dagat. Nga mao to'y nakapatay sa mga isda sa tanang binuhat diha sa dagat. Diya pa gani ka tuloon sa pato. Adunay anghel nagpatingog nga diin usa ka bituon nahulog dito sa suba. Anghel ba to? Basta inana na siya. Dito sa suba nga ang tanan nga kadtong bituona nga nahulog ginganlag kapait at nagpasabot nga ang tanan makainom sa tubig mga matay kay ngano pait na ang tanang tubig nga imnon sa katawan anan kayo na. So nining atong gibasa karon ikalima nga manununda mao na ni ang nahitabo. Nga diin adunay bituon nga natagak paingon sa bottomless pit nga nagadala sa mong yawi. Pag-abli ni atong bottomless pit, ang utbo mao ang aso. Ngano nag-aso man to? Katong dapit nga ginganlan og kanang ginganlan og bottomless pit kung kahinalad man nga dapit. Kinalad man sa ato pa naay kalayo dito. Kay kalayo man natural na aso. Dili ka kakita og kalayo nga way aso. Ug katong kalayuha dili puto kalayo sama sa imong makita, sama sa naay masunog nga balay, naay maglungag, dili manong klasiya sa maong aso. Kun dili hilabihan kadlako nga aso kay ngano man nakatabon man sa siga sa maong adlaw. Sumala sa atong gibasa
sa pinadayag 9:3. So karon, dinhi naman ta sa versikulo 5 sa kapitulo 9 sa pinadayag. Mao na ni ang resulta nga sa versikulo 4, nanggawas daw sa magdulon nga milukop sa tibuok kalibutan. Og ang atong ibasa sa studeng 5, ang dulon daw sama sa usa ka tanga ang resulta sa ilang paak. Ngani wa ni sila tuguti pagpatay sa mga sagbot, kundi ang ilang lang gipangita ang may kinabuhi sama nimo ug nako, kung dili ta magkapatalingog sa pulong o magkaalagad sa Ginoo. Ina ni manggod ayuhon naton i-aplikar. Nining atong panahon wala pa ni mahitabo. Apan sa mahitabo na ni kanang panahon na mubalik si Ginoong Kristo. Apan kung ikaw na nalingog nining mao ebanghelyo unya nangalagad ka sa Ginoo, dili ka maka-eksperyensya nining klasiya sa dulon nga ang ilang pinaakan sama sa tanga. Kaya nga naman naatay ginganlan og rapture kung pagbayaw sa iyang mga pinili. For example, namatay ka niadto miaging tuig. Panahon sa pagbalik ni Ginoong Kristo, ang tanan nga matay mga banhaw. Tanan mga matay, makasasala siya o dili makasasala mga banhaw. Ang nangamatay sa dagat, mga banhaw to sila. So sa ato ba tanang mga nangamatay, mga banhaw. Apan ang mga pinili sa Ginoo, suluban sila sa lawas nga di na madunuton. Apan katong walaing alagad sa Ginoo, nangabanhaw to sila, pero katong lawas di to ingon no, di na madunuton, madunot to siya. Ang nakanindot sa ato ng kitang nga buhi karon nga nangalagad sa Ginoo sa diya nga namatay ka unya abtan ka sa pagpangalagad sa Ginoo unya namatay ka nga nakapangalagad sa Ginoo suluban ka sa lawas nga di na madunuton. Ang lawas sama ni Ginoong Kristo sa dito siya sa lubnganan nga nadawat niya ang lawas nga di na madunuton sa diyang nagpakita siya ni Tomas. Mingon siya Tomas, Tomas, hika pa ko, hika pa ang akong kamot nga agi sa lansang. Mao katong klasiya sa lawas nga di na madunuton. Og sa diya nga moalagad ka ni Ginoong Kristo, ikaw ug ako, ikaw makaangkon ning lawas nga di na madunuton. Og sa diya nga ma-hold up kung sulod na sa imong kinabuhi ang lawas nga di na madunuton, pagtingog sa trumpeta, mugikan ang tanang mga katauhan sa Dios. Mupaingon sa gingharian sa langit, muna naginganan og rapture kung pagbayaw. Bayawon sila uban sa presensya sa Ginoo. So ang nakanindot lang niining atong ebanghelyo karon kung ato niyo ayuhon og pagpasabot. Kinahanglan nga kung di pa ka mamatay, makasinati ka, makaalagad ka, makapanugyan ka ninang Kristo nga muluwas nimo o Kristo nga mubanhaw nimo o Kristo nga muhatag nimo og dapit sa puloy-anan nga maong gingharian sa langit. Apan kung ikaw mangalagad nga Kristo nga tawo lang, giisip lang nimo siya sama nimo o sama nako, dili na maong Kristo ha. Kaya ang Kristo nga atong gialagad katong giingon sa Isaias 9:6. Mao nay kahulugan kinsa ang Kristoang nga atong gialagad kay nganuman mao ni siya ang mubalik aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. So karon higala igsuon ko ayuhag timbang kining klasiya sa ebanghelyo. Giunsa man nimo pagtata si Ginoong Kristo. Tingali na nawalihan ka sa magwali nga si Kristo tawo. Undang o paminaw niya na. Kung mahimo. Kaya nga naman, kanang imong Kristo nga nadungog, mausab ka ng Kristo ang akong isang yaw. Apan walang ayuhan nila pagpasabot sa magwawalay para nimo, kaya aron ikaw makuha sa ilang doktrina, sa ilang mga pamaagi. Apan kining klasiya sa akong wali, waay nagapaluyong relihiyon na ini, kay dili ni para pang grupo, kung dili pagpasabot nimo, ug sa tanan na nalingog nato din sa Facebook, nga kita makatultol sa tinuod nga dalan, kansang miingon sa Kristo, siya mo ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Hiningon pa gyud siya, walay makasulod sa gingharian sa langit, gawas pinaagi kaniya. Kining klasiya sa insulti, tawo ni day siya. Ayuhan og kuna-una. Hiingon siya nga ako mong dalan, kamatuoran ug kinabuhi, para ni sa gingharian sa langit. Masulti ba ni tawo? Kung imo siyang tuhuan nga siya tawo. Sa ato pa Dios siyang kahibulungan. Basa ang Isaias 9:6,
Kay ingon ang Isaiah 9:6, adunay usa ka batang matawo nga sa iyang abaga gihatag ang katungod. Na siya gingandag authority. Si kinsa siya sa diyang moabot siya sa kalibutan. Nahimo lang siyang ordinary kay natawo man siya dito sa sabakan sa kinganan og dapit sa kanang mga hayop dito sa Bethlehem sa Judea. Mao to'y nakapaminos niya sa kinsa siya. Apan sa diya nga na banhaw na siya, dili na siya sama nimo og nako nga ato pang isipon nga siya tawo bisan pagani karon. Quintagod 2024. Mingon pagyapong tao. Dugay na gud to. Paglansang niya sa cross, tao to siya. Pag-aksyon niya og pas-an sa cross, tao to siya. Pagwala niya ug naghimo siya mga milagro, paghatag niya kinabuhi ni Lazaro, tao to siya. Pag-abot niya dito sa sementeryo, tao pa to siya. Apan pagkabanhaw na niya, di na to siya tao. Kay ngano, binanhaw na siya sa langit ng trono. Ikaw kako, mabanhaw na gani ka, di na katawo. Way makasulod sa ginganan sa langit nga tawo. Kayo ipakasama nimo og nako, di jud takadtog langit. Kay ngano, bugat ta. Hilabihan ka bugat na to. Makaabot man gani tag kapunaw-punawan, moagi patag sakay og aeroplano. Kay nganong bugat ko ta. Way tao nga di galupad pa ingon sa langit. Waya mo. Kay nganong bugat ta. Kay bugat man, tao ro ta. Apan sa diyang isulob na ang ginganan og lawas nga di na madunuton, di na bugat. Sama ni Ginoong Kristo. Nasuloban na siya sa lawas nga di na madunuton, katong lawas nga dito sa lubnganan siya. Pag-ingon niya ni Tomas, di ako, hikapa nga akong kamot, agi sa lansang. Katong klasiya sa lawas, di na to lawas nga tawo. Kundi lawas nga di na madunuton. Katong iyang pagbayaw, di na to lawas sa tawo, kundi lawas nga di na madunuton. So, gikinahanglan atong masabot pag-ayo, kinsa si Kristo sa atong pagpangalagad karon ug ayaw isipan nga siya tawo, kundi Dios siyang kahibulungan. Ngani sa dinipas siya sa kalibutan, pagkatao niya, iingon ang manunda, nganli siya Emmanuel. Nga ang kahulugan sa pulong Emmanuel, ang Dios kauban nato. Nagapasabot lamang nga diin, hilabihan ka espesyal ang pangalan ni Ginoong Kristo. Kay kung imong tatalon si Ginoong Kristong ordinaryo, panahon nga munibalik niya alang sa paghukom sa kalibutan, mga tubang rata ni anak. Ang luoy lang kaayo ninyo atong panahon ron, kung nakadungog kag wale nga ipatulon yun sa imong pagtuo nga si Kristo tawo. Kwintahag ayo. Di ka magmahay niya na. Ug imo nang patalinghugan ng klasiya sa wali. Sa adlaw sa husay, siya ang mubalik. Dili relihiyon ang mubalik. Dili ka ng imong magwawali mo ay mubalik. Dili ka ng ilang relihiyon nga gisaka sa inyong balay mo ay mubalik. Kundi ang mubalik mao si Ginoong Kristo. Ang iyang pagbalik sa paghukom sa mga buhig mga minatay. Karon sa buhi pa ka, imo man siyang giisip nga ordinaryo. Pag-atubang nimo sa adlaw sa husay kay mga tubang man tantanan, mingon ang Ginoo nimo, giunsa man ko nimo pagtartar. Mingon ka nga sa kalibutan Ginoo, sa didto pa ko sa kalibutan tao ka. Unya pagkadungog nimo o pagkadungog ni Kristo sa imong tubag, malipay siya nimo nana. Nag-iisip lang siya nimong tawo. Mupasulod ba si Ginoong Kristo nimo sa gingaran sa langit kung imo siyang inog tawo? Kwintahan ayo. Hingangkon siya nga ako mao ang dalan kamaturang kinabuhi. Walay makasulod sa gingaran sa langit. Gawas pinagi kaniya. Huna-una pag-ayo og tawo ba na siya? Unsa man day ang imong huna-una sa langit, duura ba di ay? Ang maabot sa tawo, kanalang maagi sa aeroplano. Maura na kintasan nga maabot sa tawo. Ug mo sakay po kag aeroplano. Kanang natural nga tawo. Ug mo saka kag kahoy, tama ra ka sa tumoy sa kahoy sama sa lubi. Pero di yung kakaabot anang kinatumbyan nga dapit. Nga wayoy, unsa may imo sakyan nimo. Para lang ito amaya mo. Naisakyan nimo pa yung sa Amerika, sa asang nasura, pa yung sa Pilipinas. Naay masakyan. Pero kanang gingarian sa langit, unsa may imo sakyan. Way sakyanan para gingarian sa langit.
Wa gani sakyanan pa imong sa bulan. Kun dili makaabot ta na ng dapit nga gingan sa langit kay ngano naay pagkabanhaw. Pilion ang iyang mga pinili. Ang buot pasabot nga ikaw pinili unya wa pa gyud ka maayo og pagpangalagad, pilion pa gyud ka. Pangitaon asa ang tinuod nga dili ka tipasi at tubangan sa langitong trono. So nining mong ebanghelyo higala igsuon ko taga inig dakong pabor sa pagtimbang-timbang kung giunsa nimo pag-isip si Ginoong Kristo. Kaysa diya nga isipon nimo siyang ordinaryo, siya ra ba ang mobalik? Unya sa iyang pagbalik sumala sa itong gibasa sa Pinadayag Kapitulo 9, kuyugan siya og 7 ka mga manununda nga nagadalag hampak pinaagi sa pagpatingog sa mong trumpeta. Og nang inaot ko nga kining ebanghelyo karon, imo kining nasabtan dinhi sa YouTube. Sa dili pa hunungon nimo ang pagpatalingog karon, tagaig luna si Ginoong Kristo sa imong kinabuhi sikin sa siya. Ayaw tratara siya nga daw saman nimo nga ordinaryo ra sa magtawo. Kung dili tratara siya sumala sa giingon sa Isaias 9:6, kinsa si Ginoong Kristo alang nako Dios siyang kahibulungan, prinsipis pagigdait, magtatambag, og siya ang hari sa tanang mga hari, og siya ang mubalik aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Miabot naman ta sa panahon sa mga pagampo. Ako mong anyoon sa pagduyok sa pagampo, palihog, mangluhod tang tanan. Atong ibayaw ang atong duha kamot ngadto sa katasan ug magahimot og mga pagampo. Langit no lamong amahan Dios nga balaan. Nagaduol usab kami sa imong sagradong trono karon. Kana pinagilaman sa kamahal sa ngalan ni Ginoong Kristo among Dios. Dios nga makagahom, prinsipis pagigdait, magtatambag, og sa labi na ikaw mao ang among tigpataliwala paingon sa langit ng trono. Niya kami karon Ginoong Kristo nakasabot si kinsa ka. Tungod ni ana gidawat ka namo ingon nga personal ug manluluwas sa among kinabuhi. Sumulod ka sa among kasing-kasing ug isulat ang among ngalan diha sa basahon sa kinabuhi. Aron unya sa adlaw sa imong pagbalik, takos kami malipayon sa pag-atubang sa langit ng husay. Ug salamat kay Ginoo nga imong isulat ang among ngalan diha ng basahon sa kinabuhi. Kay ikaw nagaingon, ang Biblia nagaingon, kung ang ngalan dili masulat sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw kalayo. Niya kami karon nagahimos pag-ampo nangayo og panabang gikan sa imong sagradong trono nga isulat ang among ngalan na ng basahon sa kinabuhi. Salamat Ginoong Kristo sa imong pagtubos o pagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo. Ug salamat sa imong dugo nga kini mao magahugas sa among masalaypon makasalang kinabuhi. Ang himaya ug dungog ug mga pagpasalamat amo kanon na ihatag kanimo kana pinagilaman sa kamahal. Sa ngalan ni Ginoong Kristo ang tanan magaingon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Balik sa ta sa paglingkod mga igsuon ko. O samtang kita naa sa atong pagpatalinghog karon na amo naglingkod, ato nga ipaybalo sa daan sa dita maghimog pagampo karon. Espesyal ning klasiya pagampo higala igsuon ko. Alang ni sa atong pangayoon nga $1 million diri sa Amerika. Sa diya nga din ibuho sa Ginoo kining $1 million sa akong kinabuhi. Ikaw nga nag-apil og simba karon, hing-apil og hangyo nga kaluyan ta nga ibuhos kaning $1 million nako kay kita man nag-ampo nini. Ikaw nga i-apil og ampo nini. Makadawat usab kag dakong panalangin nga nagasukad sa Amerika. Ang buhato na to nini mga igsoon ko, balik tagluhod. Atong ibayaw ang atong duha kamot ngadto sa katasan, mag-ampo ta alang sa dakong panalangin sa $1 million, mag-ampo na ta. Langit no namong amahan Dios nga balaan. Nagaduol usab kami sa imong sagradong trono. Ug nagapangayo sa langit ng panalangin, sumala sa imong gisaad sa Malakias 3:10 nga nagaingon ikaw, sulay ako ninyo karon, kay ablihan ko ang tambuhanan sa kalangitan ug ibubo ko ang mga panalangin nga wala na dapit kabutangan. Mao ni ang among gipangayo karon ang $1 million sa imong alagad nga imo kanang ihatag kanako Ginoo. Nangandoy kami niini ing langit ng panalangin sa di pa kamo balik. Aron nga diin kung moabot kini panalangin na sa akong kinabuhi, mapalapnag pagpag-ayo nako ang maayong balita ngadto sa katawhan aron ang katawhan makadungog o makapangandam usab sila sa dili pa moabot ang langit ng paghusay o paghukom.
Tungod nini ang katawhan miduyok sa pagampo karon. Nasayod ikaw sa katawhan karon nga miapil sila pangaliya nga imong i-release ang imong gisaad, nga ikaw nagaingon nga ablihan mo ang tambuan sa kalangitan ug ibubo mo ang mga panangin dinasok ug tinantan og magawas sa sulod sa among kinabuhi karon. Salamat Ginoo sa $1 million nga imong ihatag kanamo. Ingon nga kini pagampo sa imong alagad karon nga naa diri sa Amerika. Dawata ang among mga pagampo karon, magapaabot kami sa mga milagruhanong buhat nimo alang sa $1 million nga imong ihatag sa imong alagad. Salamat ining tanan, among ginatuhuan kini. Pinaagi sa gamhanan nga ngalan sa Kristo nga imong pinadala dinhi sa kalibutan aron nga diin ang among nga pagampo mosulbong diha sa imong sagradong trono. Kining tanan among pagkalauman madawat kana pinagilaman sa kamahal sa ngalan ni Ginoong Kristo ang tanan magaingon. Amen. Na mga igsoon, ikalipay dako nga nakaapil ka sa pagampo karon sa atong $1 million o butangi lang ninyo og pagtuo. Pagsalig kay sa Dios walay butang nga dili niya mahimo. So kung ikaw ang apil og ampo nini, himua kato sa kinasingkasing gayon. Kay para nga diin ang atong gipangandoy matubag nining atong panahon kay kita usab na kinahanglan sa mong panalangin kay kini iyang saad. Sa dili pa mo abot ang katapusan sa kapanahonan, atong pangayoon tong iyang gisaad sa Malakias 3:10. Musinati tanan ang giingon niya nga wala na dapit kabutangan. So salamat kaayo sa mga katawhan nga may apil og panagsimba karon. Hing apil og ampo alang sa $1 million. Salamat kaayo. Na karon mga kaigsunan sa di pa kumutapos. Niya na usab ako sa pagampo alang sa tubig. Na ba mo'y tubig nga giandam? Kung naa man galing, salamat kayo. Kung wala pa galing, sa sunod nga Domingo, andam madaan sa di pa ta magsugod og simba. Aron dili tugaw ang atong panagsimba karon. Alang na ito nakaandam sa among tubig, palihog abli na ang inyo ang taklob sa maong pitsil, taklob sa maong galon, maghimo na tagpagampo alang sa tubig. Kaya ang Henesis 1:2 nagaingon, ug ang Espiritu sa Dios nagalihok sa ibabaw sa tubig. Kini klasiya sa mong punto sa Henesis Kapitulo 1:2. Magalihok ang Espiritu sa Dios sa diyang magahimo tagpagampo karon sa mong tubig. Palihog balik tagluhod, unya atong ilihan sa atong kamot ibabaw sa tubig. Maghimo na tag mga pagampo karon. Magampo na ta. Labing balaan langit nun namong amahan nagaduol na usab kami sa imong sagradong trono. Pinaagi sa ngalan ni Kristo among Dios, prinsipe sa pagigdait magtatambag. Sumala sa imong pagsaad Ginoo sa unang panahon sa pagtukod nimo sa kalibutan uban sa tubig. Ang Biblia nagaingon ang imong espiritu nagalihok ibabaw sa tubig. Karon ang imong katawhan nagahatol og tubig karon naa sa among lamisa. Inablihan kini ug tungod niya na nagaampo kami karon nga ikaw magapanalangin ining tubig nga kining tubiga makahatag kini og mga milagro buhat gikan kanimo tungod kay kini imong panalanginan ang tubig samtang sila ang katawhan magainom niini. Panalangin ni kini sa kahibulungan nga pamaagi. Ug kinsa man ang makainom niining tubig makabaton og mga milagro tungod kay ang imong labod makahatag og kayuhan sa katawhan karon. Salamat sa mga pulong nga among nadungog karon. Salamat usab sa panahon nga kami magahangyo kanimo adunay tubag. Ug salamat usab nga ikaw magapanalangin ka nining tubig aron nga sa tibok semana magainom ang imong katawhan uban sa imong langitnong mga milagro panalangin nga mabot sa matag kinabuhi karon sumala sa among pagsalig diha laman kanimo. Among ginatuhuan nga ang panalangin amo kining madawat pinaagi ning tubig. Pinaagi sa ngalan ni Kristo ang tanan magaingon. Amen. Na mga kaigsuunan ko, kay human na mag-ampo na to ang tubig, palihog og inom. Sa diyang mainom na nimo ang tubig, palihog og taklobe. Dahil ibutang na ninyo sa inyong lamisa sa gawas. Muna ipainom sa imong mga bata. Katong nanalinghog na to uron nga naamoy mga sakit, sama na yung mga bata, nagdaot-daot. Kanang tubig nga inampuan, ipainom na siya. Kay usan na sa makadawat sila mga milagrong buhat, gikan sa langit ng trono kay kanang tubiga inampuan na nato sa matag Domingo. So manawagan ko, kung pananglitan ang tubig hapit na mahurot, timbulis na siya. Aron nga diin, pagkasunod Domingo, paghapit na magsugod og simba, puna siya kay
kada Domingo magahimo ta og pag-blessing sa mong tubig. So salamat kaayo, nahuman naman ato ang panagsimba karon. Salamat sa may atendar, ayaw kalimot mo sa pag-comment para gandiin atong mahibawan unsa gyud ka seryoso mo sa pag-apil sa panagsimba nga nagasugad sa Amerika. Kini atong panagsimba sumala sa kong gingon, tambag ni Ginoong Jesucristo sa Mateo Kapitulo 6, versikulo 6, nagaingon siya, kung mag-ampo mo, musulod mo sa inyong lawak og siri. Ug pag-ampo mo sa langit ng amahan sa tago, kay ang amahan sa tago magatubag kaninyo. So salamat kaayo nga kamo naka-apil ni ini. Ug tuod man sa di pa kumubiya, kada adlaw inyo kong madungog sa Facebook, ang akong profile name, U.S. Edward Bation. Ayaw kalimot sa pagpalo sa ako ang Facebook, unya pagkuyog na ko sa akong live broadcast. Og dinhi usab sa YouTube, panidi ang inyong YouTube kung wa pa mo nakasubscribe. Ang akong profile name sa akong YouTube, U.S. Edward Bation from America. I-subscribe ko, dayon sa diya nga maghimutag mga pag-ampo, pagsimba, o pagwali dinhi, paghimog comment kay ka ako naniid, o ikaw ba usab ka, miapil o panagsimba, na malandong ba usab ka sa atong gihimong panagsimba. So, nining tanan, unyang kadlawon dito sa Facebook, buntag sa Amerika alas 5, gabi sa Pilipinas alas 8 sa gabi, ang akong pagdala sa tunay ebanghelyo dito sa Facebook. Dili pa ko makainabi dinhi inadlaw-adlaw sa YouTube gumikan kay hilabiyang kapikin ako sa akong panginabuhi diri sa Amerika. Nagtrabaho man ko, muna nga nakahigayon lang ko matag Domingo sa makaron. Pero sa kada adlaw ang akong live broadcast adto sa Facebook. So salamat kaayo nga inyo ko usab nga i-friend o ben i-follow sa akong Facebook o sa akong TikTok. Usab na po ko'y TikTok pero di pa kayo ko naggamit dito. Pero ako lang gyapong i-anunsyo din sa YouTube. Ang akong TikTok, pulos gagmayng litra. Isumpay siya ang pulong U.S. Edward Bation. Makita na nimo dito, tuslo ka tong follow nga diin, para nga diin, nakapalo usab ka na ako sa akong TikTok. So karon mga kaigsunan ko, akong ipabalo usab din nga kada Huwebes, ang tanang membro, kung siya makahulbot, kung mahulbutan, tulo ka pamilya kada Huwebes, akong tagaan, o 13 ka kilong mimi sumay. Apan sa pastor, kadua sa kada tuig. O no, kadua sa kada bulan. Ang akong paghulbot, kung ikaw pastor ang mahulbutan, ang imong madawat tungag bakid mimi sumay, nga diin makatabang nini sa imong pagministeryo. So sulay lang ninyo og pagpaniid ang akong Facebook kay sa diha nga diin tuwa ka dito, malista na kanako dito sa Facebook para sa atong mga live broadcast. Unya dinhi usab sa YouTube pag-commentary kay panahon unya nga maabot ang atong resulta sa pag-ampo dinhi sa YouTube katong $1 million. Ikaw nga hing-apil og simba karon, usa ka mga kadawat og milyon ka pesos tungod kay ngano takos ka mo dawat sa langit ng panalangin. So wala ko ilaing ikasaysay ninyo, mudasig ninyo, sa di pa ta matulog, sa di pa ta maglakaw, akong iauhag sa matag usa. Magampo ta ngadto sa langit ng trono kay wa ta kay balo unsa ang mahitabo sa ikaduha natong panahon sa atong kinabuhi. Busa, matag karon kunya ayaw kalimot sa pagampo kay diha sa pagampo sa mga taong matarong dako kinig kahimuan. Og tungod kay manapsa ta sa atong oras mo sa bakong anak kaninyo, hangtod sa sunod Domingo dinhi sa YouTube. Ako magaingon, magkita ra ta sunod Domingo. Ako magaingon karon. God bless you all. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang pangalan ni Ginoong Jesucristo. Amen ug amen.